mga binati o minahal kong matalunon. Okay. Karon di ay mao'y pagpang-release sa financial assistance sa kadtong totally damaged sa bagyong Odette diri sa lungsod sa Matalom. Okay. Naghandle ani guys ang province kung diin nanghatag sila og financial assistance diri sa lungsod sa Matalom. Tuwa sa likod sa gym mao ni panghitabo sa ato ang lungsod. Okay, mato ta guys kung dito nag-distribute sa financial assistance sa Odette nga totally damaged. Okay, atong bisitaon kung asa or unsay update ngadto. Okay, mao ni panghitabo guys diri sa lungsod sa Matalom. Okay. Okay, mao na mga gipanghatagan sa totally damaged diri sa lungsod sa Matalom kadtong sa bagyong Odette. Okay. Atong bisitahon guys kung unsa o unsay mga kuan. Okay. Mao ni mga sa asa mga barangay mo? Ha? Pila po ipanghatag? Hindi ba? Okay. Away fix nga amount nga gipangkuan guys. Asa mga barangay? San Salvador. Ya, tagpila may kuan. Ha? Unsa pa man eh? Tuwa dito kagiana sa nakakuha na. May giuna pero agta ng barangay. Siguro di ba ingon nga alas 2 kaning amon na alas 9. Basi karon tanan na. Pang ano? Okay. Ha? One. Totally damaged man yun no? Kasi sunod to. Di pa ko kasi sure sa bus. Pero agka mo to totally na. Nabalay sunod. Sabay sunod. Okay, sir. Mayong good morning. Okay. Okay, mao ni panghatagan sa totally damaged diri sa tuang kon. Mao ni sila guys sa mao ni panghatagan sa totally damaged na kadtong sa bagyo. Kamo mamasok nga barangay ma'am. Yeah, duwa mo kay bawo kung pilaya ka dito. Panghatagan no. Okay, mao ni barangay Tagos. At tanang ming barangay ipaare no. Okay, mao ni ang amigo nga gwapo. Okay guys, mao ni panghatagan sa totally damaged nga pero ag province man ni ma'am no. Ag naghandle. Okay, ang naghandle ani nga pag-release ang taga province nga mao'y nag-generate sa mga beneficiary. Okay, mao ni kahimtang sa ato ang pagpanghatag o financial assistance sa bagyong Odette katong totally damaged nga mga bahay nga naguba. Okay, good luck o God bless kanatong tanan.